guys. Nakasakay kami dito. Pagmas ba, pagmas. At hindi mo tagtubos. Awa guys, nahikot. Nahikot. Di makuhaan. Tiktas ano. So guys, ihatod namin guys. Sakto, didalikutin ninyo. Hatod na sa station. So guys. Kung nasa nabi, hindi mo kukuha ng mouse. Sa WhatsApp guys. Naro di oy. Sa WhatsApp guys, nataro na ang mouse. So what's up guys, nandito na kami. Dakpan ni. Dakpan jog-jog. Sakay. Oh, bye. Yo. So nandito na kami guys. Yo. Luyo kamera ba? Luyo kamera. So guys. Picture. Ha? Picture. Dakpan mga amigo. Bye. Dakpan mga amigo. Mo ni mga nadakpan. Nadakpan among mga bike. Alright. Pero okay ra diri bye. Hello. Ara bye. Kasket guys, kalongboard lang sa RJ. So guys, nandito na kami. Yan sa Skajok-jok. Nag-downhill kami guys. Asas Deben, Nasloyo guys. Manaman. Bay, nadakpan mi, gihatod rami. Di ba sinod lang. Lockdown man ng Guadalupe, gihatod rami kay kuya ko no kayo. Laban Manila, ana juda. Mga tanod dito, mga tanod. Pero once ganig madakpan mi pulis ko no, kuya ko no. Manang Safety first. oh, manang muli na lang mi. Mga goods man eh, mongoli dyan ang mga goods ng bata. So guys, mission success na. Naskahato drabik kadiyo. So mag-montage na guys, montage. Guys, nawalahin natin. Magsige mo tayo sa vlog, yo! So, RJ, maapas kong longboard. Ha? Okay na yun.